Tanaw mo din dako na puti o ang tigre. Do puti ang dako na guro ba. Daw ay mamambang nga dako pre. Do good fight kid man eh. Paliw ka ng puti pre. Paliw ka daw sa tila pre. Okay. Ito daw may kalalagyan yung pula ba? Sanay ganito. Buta-buta na hindi pre daw. Paitiyan na siya. Na, paitiyan na siya pre. Sabi ako talod. Hindi may lawas sabi. Maski hindi siya nakakaon pre. Dari daw, paliw-liw ka daw na dyan. Liw ka na sa tila pre. Okay. Oh, di ka da. Patay ka da. Begin na yung mga idol no. Oh, yung si Jexio. Gago, pitan ka gid. Pitan ka maambos. Hindi pa talikod na pre. Talikod na pre, may mapatay gid diretso pre. Mas hindi ka balos ba? Na, game. Puta lang. Kaya niya pigaon. Ariya siya. Puta. Liguan niya na oh. Power gid eh. Puputok gid siya. Do luto-luto naman abi-agi niya pre oh. Doon nakabatyan ka na niyo. Kagtan niya to aw. Ligo sa kamot mo. Lep, sagdi pre be. Do taboy-taboy man abi buli sini pre. Wala ka, nalimalos pre. Puta ka pre, nagbalos sa pre. Isugya po di manilo ba no? Pre. Third buckle. O yun na, awiyaan niya na. Pasado niya yun. Okay na pre. Iba hampang niya no? Dala tiklod, abi hampang niya pre. Pasado kita na eh. 50 mga power pre. Paano to tigre pre, butang dada. Tutigre niya kalaban niya tani gina? Oo. Power to ba? Kahapon. Bot lang subong kay hagi sa pas mo. Paano na? Ay, gabi kita dong ba? Pakaon ko na lang tani gabi. Okay. Sige, patabangan na pre. Kapatson na kita pre. Pwede na ako stick ranger. Sige. Oh, yuta, stick na dakpan niya. Wasak ng tigre. Then, take ako kusog-kusog, kita nagli damang. Dakpan niya gyapon no? Kaya ba dalom-dalom? Dalom-dalom igo. Gago kita. Siya mo na lang dira. Muna lang dira. Swerte yan ko. Huwag gini. Hindi gani. Gago bigla na wala. Buti pa to sa gil. Yapos to ba? Ulo pa eh. Ulo gil. Hindi pa. Ay gago, tigre. Hala Tigre ka. na nakakagat pre. Gago. Mapatay gining puti pre. Tigre. Tigre na agad. Sa babaw lang gali itong iyan. Why? Pugong lang galin ang ilo pre. Gapa mo to siya pre, pugong lang pre. Pero patugay-dugayo mo na pre, patay gid siya. Oh, tigre nakagat sina. Diri niya nakagat ang tigre oh, pero ang tigre nakapabaon sa dibdib niya pre. Wala pa man. Why? Ginadala niya gyapon. Sige, pasig lang pre. Away, pugong niya pre. Nakagta niya sa punta.
Kusog siya. Sugid siya nga mo. Kusog. Pa saka daw diri, kung labing sa diri. Sugid no? Kusog siya na daw pre. Balik niya no? Di pa butang niya. Mahal tayo, wala ga pan ba? Wala ga Sabi ko na punggan niya ba? wala naga pangta gano ba? Wala ga ilaw ba? Utay mo naman. Masa naman. Insurance Oh no. Dos. Tres. Win. Dos. Windows kini. 590. Buwan na gid pre. Tulok ka. Doy na gid. Dula na gid ulo ya di sa dalom. Baba. Oh, way. Hangin ginakagat niya. Hospital ka. Uno, Jadi, pang ano ba? dos, Salok pa yun. tres. Wala, ulo talaga. Nakakagat. Wal po ka pag Ito. ulo gid. Knife. Ang dari ano? Bag ko lang te. May kuryente na. Pinita dyan. Bakal. 60-20. Kinakain niya na. Kaon niya na pre. Sup-sup niya na. Ang dalawa kay Tom pre be. Stingan na bebe. Picturean na be. Dalawa kay Tom be. Maski si Mining itong bato ni ba?